So what's up mga wakwak? So nakita niyo sa title din no, first vlog din ako no. So kay wa mo ko laing lingaw ug karon wala day ko ligo. Kay maadto magud mi ron sa Kabubong kay sa kauban ako kay magatiwas atong poultry farm man gud no. So karon unya pod mohapit dito sa kuan day camp ani ni pot nga makita nato sa secure. So morag maora na kay gisamukan ako saba sa gangis bitaw lami na kay pambantuan kayo. So tara, maadto na ta. To the sea for a getaway. So guys, inigabot pa lang man ninyo, makikita mo ani. Na sila daggo kay lang bangko no, kani bangko ni siya, basig makaing mog lamisa na bangko na siya. O gusto mong kuan managsugba, pwede niyo sugbaan ay mahanin sila tigsugba. Tigsugba isda baka pero matingalan naman ka kay dako kay lang sugbaan no. Ha? So, ang proceed atong babaw, hangak. So karon murag hanginon man gyud kaayo no. So kani atong pagstorya ani murag dili kay maklaro. So karon day gusto ra nako dayang pakita ninyo kaning mga kayutaan bitaw dinhi sa inyong nakita katong yutaa kana ug bisa asa dapat inyong makitaan diri sa kuan kaning lugara. Gusto ra nakong isulti ninyo kaning mga kayutaa dili ako tag-iya. So gipromote na ako kay murag tiada manggod. O mga kawakwak nanday ko ipakita ninyo no. Kani siya ako ipakita ninyo sagrado ni nga balay. Sagrado gyud ni ha, di ka pwede manghilabot. Ani ginadili gani ha. So kung makaari man gani mo, please lang ayaw mo pang hilabot. So aliya. So kani siya ingon ani kadaka among nuno sa punso din he. Ingon ani kadaka, matingala na laman ka kay na siya buho bitaw. Kita kaning buho kani mo ni ila ang pultahan, ha? Patingala na lamang ka kay naay sugbaan. Inig magkabi manggod igno no sponsor hani sila managdaob kay ngit-kit manguning dapita go din pagko man nagsugba sila isda kay dol ra manggod baybayon. So ani tang unahan ako ipakita ninyo. So tsada gyud kay hangin no bisag init kayo pero di mo ma-feel ang kainit tungod kay naay kuan bitaw ga conflict ng hangin ug ang init pero mas ga overwhelm ang kanang kuan bitaw kay hangin. So kani di siya mo ni kuan silbi nga payag-payag nga ang walay atop bitaw. Ang atop niya kanira punuan sa kahoy. So kung ikaw gusto kang mobisita din he panadala lang mag-uyab kay pwede nimo unsay gamon unsay buhaton ninyo din he ha. Okay ra na bisag unsay iyong buhaton walay magilawot kay mingaw mo pud dapita pero patsada gid siya. So pwede mo managjugs aahaan kamo na bahala aron. So ato tong ubos na ko ipakita pud ninyo ang mga gagmayng balay pero patsada lagi pud siya. So ali yaps. Ali yaps. Nag-check-in na lang. Ika-chicken na Wala, abot. Ika-chicken saba kay tahani ba? Huwag ka na Kani siya dapita. Construct pa ni siya. Kay kani siya pang habit man kuning nga balay bitaw. Habit nga style. Ang makasulod ani parera kada kani buya sa mga gagmayon, mga pugtot. So kung ikaw taason kayo na lang magtugat-tugag sulod no. Kahit ang ubos. Naradi ay makita na lang kabantingan ang naidang simento. Di yung stock room. So, hani ubos. Ano? So, kuan pa na under construction pa na ilang kuan. Tanang ilang ka ng mga habit house nila hane. Pero soon mahuman ni siya, patsada gani siya no, tsada kay ilag landscape magod kita kadto mga views ng Tawayaks. Oh. Nana katsada. Nana katinaw imong mata no. So napas siya. So kani siya mga habit house hane, sakto ra gini pang jug sa aa. Walay kusina. Diretso na. Magkakita pa laman ni makabalo na mag unsa inyong buhaton hane ha. So kamo na ibalag unsay una-una unsay inyong buhaton din ha. Basta mauna na diretso na lang kwarto. Pero kung kamo mga tambokon o mga tapulan mo lakaw ay nan mo tugat-tugan no kay hangak gyud kayo bisag akong niwang gani kapoy na kay sigangat no glosok. Oh, lantawan lang niyo blue aron makakuha-kuha na inyong kakapoy no. So ane, dapita, mo ni ilang CR. Ang ilang CR. Walay gibutang nga pang lalaki pang babaye. Ipon na tanan. Nag-ipon na siguro sila mga bayot, matumboy, sulod ka diha, pwede ka din ha. So
So ani magkita labay nimo makita kasi mong nawong. Diretso. Matingal naman ta naklaro kita. Oh. Tinaw kay lang sa amin. Homemade din siya nga sa amin ha. Wala ni siya gipat dili mo siya mapalit ang lain nga mga kuan manindahay ana. Homemade ni siya. Ha? Kani nasa gripo. Di mo agas. Murag naputlan pag tubig wala ka bayad tubig. Wala ka bayad pag bill. So ani dapita murag nakita na ko murag batsada bitay lang design bitaw. Kay aside sa naay kanang kuan electric fan, ang ilang pultahan mura og volt. Murag dasan kay gold di pang taguan din no. Oh, tawa kita ka. Oh. Nan, abri po gani. Nan. Kana nakatsada ang ila ang pag-design. Ay tao bitaw. susulod. Ha? Ay tao susulod. Bayan naman. So ato ta itong unahan no. So murag karon kapoy nakiglakaw-lakaw bitaw introduce sa ani nga dili libre. Gapayan. Ang entrance dito tayo makalimot ang entrance dito 10 pesos ra. So barato ra kayo, affordable. So kuno kay dili man ni libre ning video ha. So muadto na tanong kay init kaayo muadto dito sa Kabubong kay magtiwas atong farm namo. So tara. We'll drink honey by the ocean, it's our favorite potion. Come on baby, let me tell you one time that our days will never end, yeah. No, our days will never end, yeah. No. Come on baby, let me tell you one time that our fire got a love it till you never break apart. So karon guys, nalita sa balay lang bubong no. Kay natakani karon kay tudluan ta mo kung unsaon pagsagpa bitaw ng mga taong dili kabalo mo reply ang text. So yun ang daw na pagsagba no. So mga bata diha ayaw magsubay ha, ayaw magsubay ni Bubong, subay mo nako. Sabot. Okay. Oh, atord! Wala away kay nay. Dako naman ang tiyan. Bayan na nga ito kami sa kabuyak. Yapit may kamaatili kampani ni po. So narada yang amo ang iruday no. Dinalahaan si Ice. Pangalan ni ani Ice karo sa una. Sa unang bata pa tambok ay ni pero karon ganiwang kay tungod ng pagkakundatan. Oh? Bay pagkakundatan kay. Usaman! Usaman! Nasilapon ba? So kabalo siya musayaw no? Kabalo siya sayaw sa on pagkuan. Pabalew. Iro. Wala tabang. May ni pagkatundo ni Bubong niya. So inunani pagkatudlo ni. Ade. Sakto kay pagkatudlo ni Ing. Sakto. Bale. Sakto kay pagkatudlo ni Bubong ni Iroa kay igat kaayo, bigaon, oh. Mag-unang-unang laki. Babae untang buwat, oh. Pagpuy. Ay, yakap ang hugo na kay kuya. Nakatidolan mo sa kay. Lakaw na. Oo. Oh, tawa oh, gautran po oh. Ito na po. Mas pilabot ninyo inyo ane? Yaw, apay man unawang na. Oh. Katiya kog istorya ron maka-istoryahan na to. Dili, banda pakuan naman na. Katiya kog istorya. Unhan ba? Katong namayot ka, boss. Ha? Ang namayot ka. Kamatay ka no sa. Nang Ay gilamang ka kay nakabalo ka ako wala. okay manghagit. Hmm. Win raw. Okay na ni libre ra bitaw ni. Isis ko Kamatay. nga pari ako nimo. Pagkaan si gihapon kay ikat po naghapon. Bumunggoy mag-edit. Pagkaan si gihapon ta. Pagdali ibong. Kurat! Oh! Teka na Bali pagkagamay ra pagka ang tubig anan di biya po na mapuno. Sakto to ba? Tara. Sugod eh. Saan mo nang Ranay ala! Ay kuyo lang yung bong. Asa to ato to ubos. Ana nihit kay hana. ano? Karinggal may ubay. Kabita mo sa ka. Sige na kat na to. Apit sa wabutan nimo. Baya. Unsa may naabot nimo ana? Kabalo ba kang ikat ra pud nako? Ikat. Ikat. Sige ra. Hay. Malatak na tayo plan itong malatak ta. Aw di maayo no na aron natin ebidensya nga ug namatay man gani ka basta kay nami ebidensya nga dili ka may gapatay nimo. Siguro ba ito
Tungod sa lobe. Sige, yaks. Dahan kay dagko og kuan yaks oh. Murag butong na. Kana oh. Baya po noon. Givideoan gani ka kay ug makinaon sa mga ka at least makakita ka sa unsa imong kalang. Ug malahata ka ba slow mo na to naon sa nang nawong. Na lagi na ra oh na mo gidagan na oh. Kutan na si ante kabalo man gyud na kay mo may tag-iyan ang butong. Lagi. Asa na tay? Wala na naman isa. O sulay po naman kanay lamang kay kuan na dayon ka anak po niya. Kana lagi na kuan nanguros ko. Nanguros daan. May tang makakita gid sila nga just nun kayaks. Ay kabala ka din nakamalata nakapanguros na ka.